Silbi. Masa may problema nimo? Ako mama lagi nagsigig pang igat-igat ba. Nyawa ko kauyon sa laki nga iyang giuyab. Lab, sakto na sa edad sa imong ginahanlan. Lapas ba na? Lapas mo. Sobra na ganina. Nya di na ko ganahan lagi. Gusto na ko nga di na siya nang manglaki pa kay. Parang dako na yung taong ko. Uy, naunsa naman yung taon niya. Uy, dapat mag-enjoy sa na yung mama sa lab. Uy, malingaw sa siya balay. Sa kaya na siya rausa sa balay. Dapat mangita mo siya ka ng kalipay-lipay niya. Nya ikaw, magsige ba kag laag lab. Kagam pwede niya ba itong malipay siya lab. Mulaag siya dito siyang mga amiga. Nya na, masuroy siya. Mag-mall siya. Mga ana ba di kay ka nang mag-uyab-uyab ba? Lahi dyan ang gugmahan ng kanang. Lahi dyan ang kanang nakay. Iyab lang ba? Nga na ba kay? Lahi ba ng amiga? Lahi ba ng uyab? Pero mas, o papilang gulan doon, amiga wag uyab. Alay ko sa uyab. Dibili ka, gipili, giti ka on. Lahi man, siyempre, lahi man ta kita. Kay mga bata noon pa mata niya. Akong ginikanan. Noon saan naman to? Lapas naman to sa kalendaryo. Duha ka page. Nya karon. Ano mas ako mong kanang laki? Di ba single dad mo sa ba? Single dad sa to? Sige, Oh, lagi niya. Dili ka ko ganahan. Kay siyempre, in town. Basta di ko ganahan itong murag. Napoy laki ato niya. Murag na bulldog ba? Nya. Ha? Nasa dito siya? Nagbuldo ba titik no? Di basta kay di lang ko yung anak kay hinaway na yung anak basta Ano kay lang makaganahay anak niyo? Unsa na inaan niya? susin. Buwan lagi na yung mga kanang patikan ba? Patikan? Oh, di ko ganahan man yung anak laki. Di ko ganahan yung anak laki lagi lab. Di ko ganahan. Makita ka na ko ipatik wala oy. Atas laka lang jud kag dagom. Di oy. Gago. Ay, gawa sa talakan og dagom bilang jud ko ganahan. Pwede raman ko magpatato o padayon bisag makuyapan ko sa dagom. Kaun sa kato klaro kay to. Katong anak ato mga pamilya ato. Namto siya usa ka anak. Adis-adis ito ka na mga naitato mga adis-adis ba? Klaro kayo anak ato adis-adis ba to? Murang sa mga wati o pamilya ba? Ana ba? Ato ito na kula kung mama kay klaro kay tuwa na itong laki dito. Sige, sige. Gaan sige magchat-chat lang ta. Sige, Kita sige. balik aras ako. A few minutes later. Wala mong anak dia? Na, maabuto niya. Bawo tuwa pa to kayo ni Motit. Wala gyud sa kawin ako na pero. Dili di sa ganahan alang hagig patik. Ay importante nga igugmay tan duha. Nya unsa man nimo? Puti ba? Nya unsa man na akong anak, be. Ay mo na istorya, ikaw na istorya bro na. Lisod lagi kayo, tit. Kaya kung anak, importante po kay na nako. Sulit daro yung magugmay ako di. Ma! Sana! Daan pa yung ko? Maol gini sa ano, ari-ari na sana. Kay ngit-ngit na ha. Kay mo score na. Bakba ni mo sarya? Say baba. Sus. Kuya, ang say tawag na ko ani. Hindi mo lang nag-bulldog ba? Daddy. Ay kung padadi-dadi kay wa ko kauyo nimo. Oh. Papa! Samot. Ano mo? Ay ari-ari diri bay. Angkol na sa angkol. Uy, angkol. Na. Sa mo dito ba na sarya? Di lagi ko ganahan nga ani lagi na patikan ba. Uy! Kani oh, napay patikliho sa tiger nagpangutan sa pulis may mo na iring. Nay dagon-dagon dire nagpangutan sa pulis may mo wati. Di ko ganahan mga disadis. Bastag na gani tato mga disadis na. Biyahe ni ma di ko ganahan ma magubot yun ma. Uy, asting mo na! Astig bitaw ma. Di ko ganahan na lagi. Pinsa na to na yung mga... Naay dagang kay prisuhan na ning naunga. Oh. Nya nga na ka na may puli ni mo papa noon sa dito ka. Pili pagpili ma. Ha? Papilion jud ka kisay mo pilion. Siya ba o ako kay kung siya kay pilion ma mulayas na ko ng balaya ma. Ha? Mulayas na lang ko. Yan, sa man natin, akong anak akong pilion. Dapat lang yun. Noon sa. Lisod kay pagitaw ni naw natin. Oh, gaw kasukas ng ganina oh. Litra balawas na yung anak. Tanawa na oh. Oh, unsa mga istorya. Sa ako Oh. sa. Dala Oh. mo kanang Kano sa bago di mo kat? Normal na mga mamisita mamuga sukas. Ha? Mga sukas. Makita yung mga patik no? Oh, mga pati ko ab. Ha, ab. Ha. Nausa ang ab. Oo, nawa. Ma, paulian na diri. Paulian. Ayo, gipili na kay tika. Kana imong ilong ron, nagkatong ko na. Dayas diri bay. Gipili na Dayas kay diri tika. bay. Magbuwag na May- kita tit hinay kay ka ako ni aso ba? kayo, samo kayo. May naik ka na ko ni ba? Maglagot ko mo ba? Isog kayo, nagkatong ko ng lagong sa imong ilong na. Sama di ba nga mo hawa diri bay? Paano bay? Sige, isog man ka. Sige. Ha. Ito ko gagalabas. Eh, di sa kamlaban ako ha. Mo na. Wala mo laban man kung naisog man kay ka. sugmag. Isog man yan. Layas diri. Sugmag ni ginuod mo. Oh, ingon kag sukmag. Layas diri, ha? Pagpuyo na ay, gipili na tika. Mura jud kag wata jud nimo taon pergaba nimo saryo ay. Bagong naong lagi. Mo na dapat sa mga tao nga patikan ba? Nay ka aryosan ba ka? Oh, magbuo o sa mga nakakuha na ng Rios ma. Chuy-chuy ma. Chusi mong mata boy lamoy. 3 hours later.
Papa na? Alay ko. Asa mang later re? Pa! Nan Oy, oy nak, pwede na ka. pa, nanan ko ipailaylan mo pa katong. Gingon ako nimo ba nga? Uyab na ako nga. Protein, buotana. Oh, magani kay suri ginagbalay, masakto nga lang sakto yung lalaki nga mo ara gyud ba misita gyud sa balay ba. Oh, gini sakto. Wow. Dawat kay ko papa ng ba. Gawat pa! Oh, nak. Kung si mga kapasa nga kana, pwede na kayo nga, diri siya puyo. Pwede ra kayo basta magsinabot mo. Pero mo tante na magkasal mo yung anak eh mabuntis niya ka hanang man ang siguro tadaan ba. Naagi amahan ang imong anak. Ya pa, basta naman ito, imong leggan pa. Ako nak sus wala jay swerte nak na ako mong gito na hugma ba tako ato nya. Sa mga anak mo ka kuyon ako, lituwa sa anak. Sus ako nagkuha na jud ko baga nang ang ako lang yung tanggi pugna na jud nga gulingon kay sus maunsa niya ako taon siya. Salbahisa sa datong anak ni agon. Oh, bati kay batasan. Kol. Dili pagkungkol pagpapa. Papa na, pagpapa daddy. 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 Papa na. Ay, unsa to? Ako, palalag pa ba na, dito siya pa kay dawat kay limo siya. Asa mang later. Salamat kay pa sa pagdawat Oh. kay ila sa papa. Oh, sige. Wala. Ila sa mo. Oy! Mo ni, yung uyab. Oh, yan na pa nga. Yati ning uyab mo. Ano? Uyab ba ni? Ano naman ka? Sino to uyab? Oh, Yati pagbuwag mo tay. ano day? Oh, to anak sa kuno ibgan. Pagkawi ayo tong tuhan na to, bati kay batasan. Gipuglan ra ko ang galing mo na ko. Kung dili pa sumber di balik trap lawas ba. Pagbuwag mo to ha, pagbuwag mo. Mo do tips, kanilan magbuwag na gid mo. Oh, to ayo. Oh, laging bago. Balik! Balik ka mo eh!